Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Mao na ni katong bag-o nga prutasan diri sa lungsod sa Matalom. Katong mga prutas na ra diri. Ana ni mahimutang sa kuan lapit sa bag-o nga building. Diri sa ari agion sa Santo Niño bitaw nga kuan si Kapilya. Padong mubo. Ug ganahan mo palit og mga prutas ani ara diri nga mas midaghan na sila naninda diri dahil sa una nga mas gamay. Okay, kadtong ganahan mangumpra og mga prutas na ara diri sa area sa bag-o nga building diri sa tong lungsod. Okay. Atong taga-Matalog ari lang ta mamali mga prutas para mas madaghan pa ang mga bon. Okay. Balikon ko sa mga ganahan mo palit o mga prutas diri sa ato ang lungsod. Naana diri. Tinata mo ato sa lahing lugar, ari na lang ta sa atong lungsod. Iko pipi, andam tabang sa lungsod o mga serbisyo sa katawhan sa lungsod sa.